makadaghan na kita nakadungog aning klasihas ebanghelyo, labi na gid mong kasigig simba kay mabasa man gid ni nga dinhi di is kalibutan ang reality, magsagol gyud ang sagbot ug ang trigo, ang maayo ug ang dautan, ang mapuslanon ug ang way kapuslanan. Magsagol gina, di gina nato kalikayan kay ngano man ni amanggod ang kaaway dinhis kalibutan nga mao ang yawa, siya'y tigsabod og sagbot niya, ang Ginoo say tighatag og trigo. Ilingi ako no nang imong tupad ing na sagbot ka o trigo, ngutan ako no. Di ra ba na siya daling mailhan? Di ka kaila dayon ba? Kay pupariha raman sila og naong. Nya pupariha sana sila sinultihan. Ana. Pero matod pa diri sa tong ebanghelyo, nailhan sa dihang ni buswak ng ilang mga bunga. Ang trigo, mamunga man gitug trigo. Ang sagbot, wa man ginay bunga kay sagbot man, ug mamunga man way kapuslanan ang iyang bunga. Ana. Dinhi sad sa atong simbahan, di kalikayan magsagol gyapon ang sagbot ug ang trigo. Bisag kining nanimba karon, ni adinhi mga buutan, ni asay mga buangon. Kani ba kaning nanimba karon? Bisan gani kining nagbarog diring nagwali usahay mura nig trigo nya usahay sad murag sagbot. Kay bisan mismo sa atong kaugalingon ba nato bang batasan mag-ana-ana naagi tay pagkasagbot na atay pagkatrigo. So ayaw na lang pag-effort nga mawa ginang imong pagkasagbot o kanang sagbot na sa imong kilid. Matud pa ni Hesus, ayaw lang. Ayaw pa ning kamot pag-ibot, ana. Ay mas stress ra ka. Huwata na lang ang ting-ani. Kanus man ang ting-ani? Ini kamatay. Kay ang trigo o ang sagbot, mga matay raman gina. Ang nakanindot lang, mamatay ang trigo, magbilin og bunga, nga maotoy tigumon. Ang sagbot mamatay, way bunga, sunogon og dritso. Di na ta maning kamot nga karong buhi pata usbon ginani mong sagbot, dawata na lang. Og niya pagay mas nindot ay himua paningkamote nga ang sagbot mahimong trigo. Ana mo nang naidrama sa Gyapos DYH unang niingon, hayop ka man muhilak ka usab. Sa ato ba kanang hayop, tanawa ang mga hayop lahi man as tao ang hayop, di ba? Pero daghan kay mga tao nga ang iyang best friend, ang iyang iro, ang iyang baboy, ang iyang bitin, ang iyang ilaga, ang iyang manok. Ngano man, ang hayop pwede ra gid na matudluan aron mapuparihag tao. Pwede man gani tudluan ang machine, kana di mga AI di ay. Oh, di ba? Kuan man na, pwede naman matudluan basta maningkamot lang yung kag tudlo. Kana pa bang anak nimo nga igo ra nang nisuyop? Madara ginagtudloan. Kana pa bang imong bana nga igo ra ginang nagsugal og nangabit? Madara ginagtudloan. Kana pa bang asawa nimo nga yaw-yawan ra kaayo, nya kuan kaayo, materialistic kaayo? Pwede ra gid nagtudloan. Labaw na gining pare. Pare igo ra guning mangulikta, madara gid nigtudloan. Labaw na mo, pwede ra gid mong tudluan nga mamalit og slat. Bisan kung medyo may pagkasagbot pa ng inyong utok, ang sagbot, baka namang sigunaon, siguroon ta ng pare, nga kilisod mong kita dinhi, siguroon na ito nagpalit. Sagbot man nga panghuna-huna. Ang bunga manggod ka nang mapuslan, sa ito pa, dili ka manghatag, dili na mapuslanon. Bisan pag naa kay daghan nga bahandi sama ng kwarta, ug di gay na nimo ipanghatag, ug para ra na nimo, nagpabili ng sagbot. Ilain na sang lingi sa imong tupad, ing na ang imo bang kwarta, sagbot o mapuslanon, ing na kono.
Inasagbot. Kanang imong pagkaon, kanang imong bugas, o para ra ginas imong kaugalingon, sagbot ra na. Kay ang sagbot lagi, way bungang ibhatag, gausik lang sa yuta, sige siyang kaon, siyuta, para ra siyang kaugalingon, hangtod siya mamatay. Mao daghaman diha, gapadagko sa balay, tagpila ka buok balay, ang gihimo, dagko kay mga balay, daghan pag yung balay, pero ang gibutang dito, mga maidra, ana. Wa gyud magtan-aw nga kanang iyang balay o iya pa nang gipapuy-an anang iyang silingan nga mga way balay iniguan in town managpayong dito sud sa ilang balay naa ginas palibot sa iyang dakong balay nga way gapuyo ug iya pa nang gipapuyo dito ang iyang balay mahimong mapuslanon. Di ba? Kanang inyong mga sakyanan nga kamo ra mo sakay-sakay unya iparking pagid ninyo agianan diha sa public road sagbot na. Lingi-lingi adin wa ba'y mga sagbot din nga sakyanan? Wa? Perti daghana. Maglisod naman gani kag-agi. Tanawang mga daan na to, labi na mga barangay roads. Bisan gani ang national road, parkingan pa na, habul-habulan pa. Yan, mga sagbot na, dili mapuslanon kay para ra siyang kaugalingon. Si San Joaquin o si Santa Ana, ni bunga o Blessed Virgin Mary. Nga naman, kay nagsigi sila tuman sa sugo sa Ginoo. Ang ilang kinabuhi, gihalad nila sa Ginoo. Silang duha. Gitawag ni sila chaste and virgin couple in quotation. Pasabot, way sugo sa Ginoo para nila nga wa nila tumana. Chaste and virgin couple. Na may gitawag na to conjugal chastity, conjugal virginity. Ug unsa man na siya? Kana bitang una, wa mo maminyo nga nag-premarital sex. Sa ato pa kada usa ninyo pulos mo nag-amping sa inyong kaputli. Si Ana ug si Joaquin pulos sila putli, wa nag-premarital sex hangtod gikasal. Pagkasal nila, wa sad sila magbuhat og mga malaway para lang sa ilang kaugalingon. Kana bitang mga couples na magsigig tan-aw anang mga porn, aron lang yun kunuhay makat-on sila sa mga style sa ilang conjugal life kuno, sexual life, mga animal mo. Bitaw kay kanang mga kasagaran nang gipamutang sa porn, mga tan-aw sa kuan na panagsa. Di para lang ba kamo sad no. Ambot ang mga madre o mutan-aw basta na sila basta kuan man na siya kanang haron sa ni masayod ba og unsay atong angay iwali. Di na lang ko mo elaborate kay katanaw sa mo ana ay lang ko nyog ilara nay uban din mga chase pag kayo ang gibuhat nila nakafocus sila sa pag-maintain sa ilang kaputli isip couple nagani wa sila kaanak ngano man kay giandam di ay sila para sa bugtong anak nga mahimo sang bugtong inahan sa bugtong anak sa Dios nga mo'y atong manluluwas pagkaninduta ng bungaha. Kanabang mga anak mo kamong ginikanan nya inyong umulon aron mahimong manluluwas. Lain na sang lingi sa imong anak ina sa inyong balay na ay manluluwas dito. Inyong balay ba na ay manluluwas o na ay tigtiwas? Imbis makaluwas, makatiwas. Ngano man, kay nagsunod sa balaod. Diri sa unang pagbasa, si Moises nagsulti sa supreme law, the law of God, supreme law. Maunay nag-govern sa universe, maunay nag-govern sa tibuok creation, the law of God. Nya giingon dayong Moises, mauni ang balaod sa Ginoo, mauni ang gusto sa Ginoo. Ingon sa dayong mga tao sa Israel, among sundon ang tanan. Di ba? Og mao nay gibuhat ni Saint Anne og ni Saint Joachim.
Mao sa nay gibuhat ni Mama Mary, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Mao sa nay gibuhat ni Hesus, dili ang ako kundili ang imong pagbuot mo'y matuman. Kumusta maron sa atong mga elected official sa gobyerno? Nagtuman ba sila sa supreme law of God? Anaa magani dili mutuman sa Supreme Court? Nakaron side bit lang tagamay. Kuan kay ron, ukay kaayo ang social media kay gahapon man tingal ito gipadayag na sa Supreme Court nga ilang gideclare nga unconstitutional ang gifile nga fourth impeachment para ni BP Sara katong gipada sa Congress ngadto sa Senate nga gipirmahan og 215 ka mga congressmen in one day ni pirma sila sa fourth impeachment. Gibutangan na sa Supreme Court og period nga in their interpretation isip the supreme body to interpret laws of our country, especially the Constitution, kay mao man ay atong gitawag og batakang balaod, the supreme law of the land, ang atong Constitution. Niingon ang Supreme Court, unconstitutional impeachment. Unya, they can file again o gusto sila adto na sa February 6, 2026 next year. Kay doon naman gunay gitawag ang impeachment di ay nga 1-year bar. Dili ka makafile og duha ka klase sa impeachment to same person nga impeachable. Unya kay upat naman ka impeachment ang ilang gifile na ay 1st December to, 2nd December 4 ba to, 3rd December 19, ang 4th February 5, 2025. Ang katong tulo December 2024. So mao na gibutangan. Unsa may reaksyon sa atong 19th Congress? Ang sa lower house nga sila mao'y nag-impeach na, nakadesisyon sila nga i-impeach ang vice president, niingon sila primero katong paghatag lag clarificatory question sa Supreme Court, niingon sila this is judicial overreach. Karon nga ni-declare na ang Supreme Court nga unconstitutional, ang ilang Speaker of the House nabati nako sa gisulti sa ato na sa social media, this is judicial interference. Amo na sa lower house. Ang sa Senate, di ba ilang man tong remand, ilang giuli sa Congress kay naasad sila yung mga questions nga ilang ipaklarify kung doon na bagyod sila yung jurisdiction ang kaning Senate. Ningingon sila, salamat kay gi-confirm sa Supreme Court ang amo sang baruganan nga kinahanglan gyud nga before i-hearing namo isip impeachment court before may mag-hearing ni ining maong impeachment sa Vice President, kinahanglang klaro nga natuman ang tanang proceedings. Ni-affirm sila sa Supreme Court. Nya kini nga decision sa Supreme Court unanimous. Sa ato pa ang tanan nga the whole college sa Supreme Court, ang mga associate justices dito, 100% maunay ilang desisyon. Unya, gibutangan din nila dito, effective immediately. Pertira ba nilang lalis ang nag-unsay kalainan sa immediately o sa forthwith. Sikat kayo na karon immediately o forthwith. Kamo ako mong pangutanon, moingon ko buy slots immediately. Unsa pasabot ana? Ayaw uli sa inyo palit o sag slot. Immediately god. Ora mismo karon dayon. Kuha ang akong cellphone immediately. Ana ang magmangka. Pero naay mga lawyers or lawyer ba to or pipila ka mga legislator sa Congress, akong nabatian ang ilang rason, insya kanang immediately wa man ay time frame.
Basta para nimo immediately mo na imong immediately. Nya niabot man gikan sa December to dito naman nila sa February 5 gihandle ang first impeachment. Immediately kuno gyapon na. Ana. Ambot lang. Nga bisan ang grade 1, bisan ganing wa pa ka grade 1, ingon mong immediately igking mandayo na. I-off ng inyong cellphone immediately. Giingnan tikang immediately. Di ba mo? Igsunod balik ka na. Wa pa man na nimo gi-off. Dool din. Giingnan tikang immediately. Nganong galangay-langay man kadiya. Ana. Bisan ang mga way grado. Mama ganis una. Ingon magis mama, diya nangaon mi ba? Nangaon mi. Ingon ni mama, hipusa ng inyong giduaan. Kay gaduwa mami anang lubot bitaw sa sardinas, nya among itamwag sa suga, nya mo reflect man ang atos bongbong. Suga na mo ulang parilya. Akong maguwang laki. Sige, dada ko'y flashlight. Anat, ako nasad ko. Ako tupad mami niya, mama di atubangan. Sige na sa ko ana. Ako may pagkabuangon mangyog ko. Ako sa. Ay, ako nasad. Ana, ay mama, butang butang din na. Gibutang na mo. Pagtautoran, ako nasagi ko, anak nasagi ko, ingon nasad ako magong, ako nasad, ingon ako, ay, unya na. Sus, kaaway may langkaton bitang mama ang katong sardinas, na kanang kinuhaan sa sod ba? Di kita mo mutub, ihapak bitaw, naigo bitaw akong agtang. Sus, ang dugo lagi, initas dugo, isang, aring mayo, agas maing dugo. Sus, mama, dali-dali sa gakos, ingos papa, si Papa pertig yung kalmaha, galing ko na yun. Yung Papa, laki-lak mong kadiyang, patyon mong kananimong imong anak. Ayaw, tabanga. Si Papa, mura sa siyag Supreme Court ba? Relax ra kayo. Wa sige panigan ba? Wa sige panigan. Kalma ra guys, Papa. Hilak-hilak, makakin mama, gahilak. Pero siya, hapak na ako sa sardinas, butilya, akan ng lata, sardinas, hait ba yan nagkilid? Mao to, tungutos immediately. Pero alahi man, ang atong ubang mga lawyers, ang immediately day, why timetable? Basta immediately. It is subjective. Kung baga ba, it is subjective. Pero ako karon mo, ingon ko ninyo, buy slot immediately. Kay mubalhin ako padong adto sa Compostela karong August 5. Kung mahimo, di na lang unta ko magdaan ng 70 million. Sus, ang ato rong report mao kini. God's reward and complete elation or grace. Ang atong halin niabot nag 14,781 kaslats. Naapay 685,219 kaslats na available tag 100 pesos per slot. So kung doon na mo'y 100 pesos karon kamong naminaw nako, by grace immediately. Ingon ka, Father, pwede forthwith lang. Ibaw sa mo kung say meaning anang forthwith. Ang akong nadunggan, malingaw kong paminaw nila, o murag convince ako gamay, ang kalainan kuno gamay sa immediately o sa forthwith, maoni. Ang immediately karon dayon, ang forthwith isunod dayon. Isunod dayon. Pananglitan na kay gibuhat. Mayon ko, do it forthwith ha. Pasabot, forthwith. With man. Sa ito pa, isunod sa imong gibuhat karon. Awa mo kakuha. With your present business, isunod na siya. Ayaw pangitag laing business. Kana mo isunod mo ng forthwith. Pero immediately, stop everything. Do it now. Na siya. Sako ra sa nang wa man sa ni klaro akong understanding. Pero mauna buy slot immediately. Nya kun maingon mo pwede forthwith, Father, okay ra gyud. No? Isunod dayon na inkaduna pa man ko'y budget karon, Father, sa akong maintenance o mapalit na din ako akong maintenance, I will buy forthwith. Kana okay na, no? Constitutional gyapon na. Joke ra na. Unsaon pagpalit og slot? Ibaw mo. Kani ato na sang ipakitag balik ang atong official information. Mao ni ang atong
kana ganing mga bank accounts, pwede na ninyo i-bank to bank, pwede sad og GCash. Ayaw las akong GCash karon kay puno na kanilang ubang mga GCash accounts, or ipadala sa kwarta padala, i-address lang nga rin ako or sa aning mga ngalan nga atong gi-publish dinhi karon. Og mao ni siya aron nga moabot gyud ang inyong donation diri. Unsa may mahitabo kung magpalit aning slots atong mabayran ang mga tao nga maoy nakapahuman anang atong kumbinto. Ang atong kumbinto 100% humana na. Functional na ang tanan. Pero tungod lagi kay naapay balanse, dunay mga tao nga nakapahuman diha nga wapa nato mabayari. Nya nagbayad na to sila sa ilang mga tao, labi na ato mga contractors, humana nilag bayad ang ilang mga tao nga nagtrabaho diha, sila na lang moiwa nato mabayri. O kung kita magtinabangay para ani, we act like a body, dali ra kay ning mahuman. Palit lagi nagmayng slot. Salamat daan. Hibaw ko ang taga Compostela, naingon sa sila, Father, excited na kay may muari ka dire. Naku, magdarab akong 70 million. Don't worry, Father. Mutabang mi ana. Ambot ka o mutabang ba sila nga mahuman? Basig igo ra nga. Oh, kaya nga atong taga Compostela, online parishioners man nato as of this time. Kamo may akong territorial parishioners. Ang tibuok kalibutan outside gani sa atong parokya o outside Cebu, outside the Philippines, there are thousands of them, if not millions, nga nagsigig sunod nato in order to kaning participate aning atong misa. Muna, salamat kay ninyong tanan. Nya labi na gyud mo gamit mo immediately, by grace immediately. Pero og mayngon mong forthwith, okay rasad na. So yan po na to ato mga government officials, labi na din sa ato mga local officials, nga ang ila untang immediate action para sa kaayuhan sa katawhan ila untang buhaton. Yes, nindot gyud ang impeachment kay naamang kay nakit-an nga kadautan sama na kuno sa Vice President, nag-usik-usik siya sa iyang confidential fund nga 125 million pesos. Wa kuno ayuha og gasto mo nang i-impeach siya. Doon na say nagdag impeachment nga wap adawatas Congress before sa election ang kadtong Duterte's group. Aun sana Duterte's youth nga mga congressmen sad nagdasa to silang impeachment against the president. Unya ang ilang gibutang dito dili 125 million but billions of funds ang ilang gi-accuse. Hinaot unta dawaton sad ni sa atong 20th Congress aron tagaan sa higayon nga kining mga tao sad nga ni complain against the president matagaag husay kung kanang ilang giingon nga billions nga nangawa ayuhag gamit tinuod ba. Kay mao man sanay hagit kay matud pa sa lower house sa Congress niingon man sila, we need to be faithful to the Constitution. It is our duty to entertain impeachment complaint. So hanaot unta mga congressmen labi na sa 20th Congress, entertain all impeachment complaints properly, constitutionally, and we will praise you. Mahimo mong mabungahon.